Basta organic ang hisgutan sa 3P Farm, mangatuta. Para sa inyong pangutana, text or tawag sa 0921-630-637, 0930-961-3244. Sa 3P Farm, tanan organically grown. 3P Farm, nasa Puro Kauswagan, New Bohol, Kinabawan City. Tinig ng Bayan, Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas, sa tudok sa inyong orasan, basig late na. 12 minutos na human milabayang alas 5 sa buntag. Sa tudling sa itong mga balitang international karong buntaga. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Nagpositibo sa coronavirus disease sa 2019 kung COVID-19 ang duha ka mga kandidata sa ika-69th ng Miss Universe pageant o sa kabuuan bago ang mismong coronation niini. Subay sa usa ka Instagram post, duha ka mga contestant nga sila Adlina Castellino gikan sa nasod India og sa si Alina Axelrod gikan sa Argentina, kung asa gikumpirma sa duha nga kontaminado na sila sa nasambit nga virus. Matod kang Axelrod, posible nga na tapdan na sila sa naasoy nga balatian sa usa ka lalaki didto sa bay o didto sa merkado publiko dihang nakikita sila niini. Og why suot kini nga face mask aban dako ang ilang kumpiyansa nga dali silang maayo sa nasampit nga balatian. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Samtang nga dugang tudling sa atong balita karong nga buntaga, gikatakda ng pagagubon sa Malawi. Dito sa South Africa ang anaa sa 16,000 dose sa COVID-19 vaccine. Matod kang Malawi's Health Minister Chief Charles Mansambo, nga tungod gini expired o paso na ang nasampit ng mga bakuna gikan sa Oxford AstraZeneca. Muabot ang matod pa sa 102,000 doses sa AstraZeneca vaccine ang na-administer sa Malawi niadtong milabayng buwan bag-o kini mapaso. Gikatakdang aminado usab ang WHO sa kakulangon sa vaccine supplies kung asa ginadali na niini sa mga nasod ang pag-deliver aron nga ang tanan makakabot na sa herd immunity. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Samtang sa laing bayan, hingpit na nga gihunong karon sa Denmark ang paggamit sa ilang nasod sa AstraZeneca o Johnson & Johnson vaccines. Kinitungod matod pa sa gikataho nga adunay blood clotting nga mamugna nganha sa dugo sa usa ka tawo nga mabakunahan sa nasampit nga mga bakuna. Tungod nini ang Denmark ang pinakaunang nasod nga permanenteng ihunong na ang paggamit sa AstraZeneca o Johnson & Johnson. Tungod usab sa nanahimong desisyon na gilauman na sa Denmark nga mahunong una o pipila ka semana ang ilang vaccination rollout sa ilang nasod. Samtang gihatagag pagtinaw ni Health Officer Soren Brastrum nga posibleng paggamito na paghihapon nila ang AstraZeneca sa musunod ng mga tuig kung wa na kini maot nga epekto kuno nganha sa usa ka taong mahatagan ni ini. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa laing bayan, subling gibulabog garon sa China ang Taiwan sa pagpalupad ni ini 25 ka mga Chinese warplanes dito sa Air Defense Identification Zone sa nasod Taiwan. Matod sa Ministry of Defense sa Taiwan, kini ang pinakadakong pagpanglapas nga gihimo sa China sa ilang airspace. Gihimo matod pa sa China o gihimo kini matod pa sa China human nga nagbahad ang US Secretary of State sa Beijing nga ang Washington nakatuto karon o andam nga modepensa nganha sa demokratikong gobyerno sa Taiwan. Padayon usab karon matod ba ang tensyon na dito nga bahina sa ilang teritoryo. Lagip sa mga warplanes nga gipadala sa China sa People's Liberation Army Forces, mao ang 14 ka J-16 na fighter jets, 4 ka J-10 na fighter jets, 4 usab ka H-6K bombers, 2 ka anti-submarine warfare sa plane, o ingon man kining airborne early warning and control plane. Nito bag matud ba ang Taiwan pinaagi sa pagpaalerto sa tanang unit sa ilang militar aron usab ang madepensahan kun ugali nga musud na nganha usab sa ilang area gayod ang mga tropa sa China. Inoon andam ang ilang missile defense system
Dugang ang bag-issue sa radio warning sa tanang mga Chinese planes nga nisud dito sa corner nga bahin sa ilang teritoryo. Tinig ng bayan! Tinig ng bayan! Oras sa Pilipinas, alas 5:17 na sa buntag. Samtang gawas sa Denmark, temporaryo unang ipahunong usab sa nasod Amerika ang pagpanagtag sa coronavirus disease 2019 vaccine nga hinimo sa Johnson & Johnson tungod matod pa sa gikatahong blood clot nga mamugnangan ha usab sa usa ka tawong nahatagan ini. Matod sa report unom ka mga kaso sa blood clot ang napatig dito sa US Food and Drug Administration na gikan sa halos 7 million na doses sa bakuna kung asa 18-48 anyos nga mga kababaihan kini nga mga biktima. Gihatagagduot karon sa US FDA nga girekomenda nila nga ipahunong una temporaryo ang Johnson & Johnson vaccine na isip a precautionary strategy sa kumpanya. Umana makumpirma nga usa ka pasyente ang namatay tungod sa nasinati ang blood clot nga nausaba sa iyang panglawas. Ika-27 sa Pebrero diyang naaprobahan sa Amerika ang paggamit sa nasambit nga bakuna nga matod pa mas epektibo kumpara sa Pfizer, BioNTech o Moderna. Gianonsyo sa mismong kumpanya ang paghunong usaba sa vaccine rollout dito sa kontinente sa Europe. Tinig ng bayan! Tinig ng bayan! Oras sa Pilipinas, alas 5:18 na sa buntag. Tinig ng bayan! Tinig ng bayan! Sa laing bahin, gipahimanguan karon sa gobyerno sa France ang ilang mga katauhan nga lisanon una ang nasod Pakistan na tungod sa aduna na kini anti-French protest dito sa nasambit nga nasod. Gibaharan karon ni French Embassy to Pakistan ang daghan na nga mga nagbahad karon batok sa ilang nasyon o ingaman sa ilang mga katawhan dito nga dapita o aron nga mga panigurong nga luwas sila gikan sa maong bahad gikinahanglang lisano na nila ang nasod Pakistan. Nagasugod matod ba ang nasambit nga insidente na itong milabang buwan dihang girepensa sa France ang katungod sa pagpalugwa sa usa ka cartoons ni Prophet Muhammad. Girepensa ni French President Emmanuel Macron ang pagpagawa sa cartoon. Diin ang nasampit nga propeta. Adunay giya kanayong pagpanglapas kuno nga gihimo nga nausab sa iyang ginsakpan. Tinig ng bayan! Tinig ng bayan! Oras sa Pilipinas, alas 5:20 na sa buntag. Sa atong pagbalik, mga balitang nasyonal, human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Tinig ng bayan! Tinig ng bayan! May multiple antioxidant properties sa mga sangkap ng Kopiaki 7-in-1. May sapat na nutrients mula sa mangosteen, Korean ginseng, agaricus mushroom, honey at kape. Sa bawat higo po ng Kopiaki 7-in-1, kakaibang sigla ang iyong mararamdaman. Ito ang pinatunayan ni Rudy Dadivas ng Matina Applaya, Davao City. Binahal po ako sa Kopiaki. Gustong-gusto ko siya. Masarap siya kasi maganda yung ano ko siya. Yung pang-relaxing ng ano ko sa pagiramdam ko, gumagaan. Tapos yan ang nantok sa duty ko. Yan ang Kopiaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Basta Kopiaki, yummy! Healthy products ba ang hanap mo? Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishball, organic egg, organic pork and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout. Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kidapawan City, beside Avon. Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito. Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan
ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 064-572-3738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Oras sa Pilipinas, 22 minutos na human milabay ng alas 5 sa bundag. Karon atong siron ang mga nag-unang presyo sa palaliton din sa may mega market ning Nakbayan sa Gidabawan. Anana sa linya ang atong kauban, si Tinig 7, Grace Labagnao, Castellano. Tinig ng pamilihan, tinig ng bayan. Sa karon atong siron, ang presyo sa lamas din sa Gidabawan City Public Market kung asa ang bumbay na sa 150 ang kilo. Ang kamatis depende sa sizes na gihapon sa 20 pesos ang kilo. Ang luyan na sa 150 pesos ang kilo. Ang atsal na nasa 80 pesos ang kilo. Ang ahos na sa 120 pesos ang kilo. Ang kalamansi na sa 50 pesos ang kilo na itag-jis ang putos. Ang paminta na gihapon sa 5 ang putos. Ang coloring na sa 5 ang putos. Ang curry powder na sa 5 pesos ang putos. Ang ketchup tag-sais katong nasa 250 grams. Ang harina na gihapoy tag 5 ang putos. Ang sweaty powder na tag 5 ang putos. Ang taushu na 10 pesos ang putos. Ang mantika, ang palm oil na sa 70 pesos ang kilo. Nanapod sa 90 pesos ang kilo sa coconut oil. Ang pansit na gihapon sa 30 pesos ang kilo. Ang bihon na gihapon sa 80 pesos ang kilo. Ug ang lumpia wrapper na sa 25 pesos nga naa sa 50 pieces. Mao kana ang presyo sa pipila ka mga lamas din sa Gidabawan City Public Market. Para sa market report, ako po yung Tinig 7, Grace Labagnao, Castellano. Tinig ng pamilihan, tinig ng bayan. Daghang salamat, Tinig 7, Grace Labagnao, Castellano. Karon sa detalye sa atong mga balidang nasyonal. Tinig ng bayan, tinig ng bayan. Unang tudling sa atong balidang nasyonal karong buntaga. Girekomenda karon sa Food and Drug Administration kung FDA nga padayon sa Pilipinas ang paggamit sa AstraZeneca vaccine sa kahinumdumang gisuspende ang paggamit sa nasampit nga bakuna dinhi sa nasud. Tungod matod pa sa mga taho nga talagsaong blood clot o pagmugna og dugo nga nasalawas sa tawo. Human nga mahatagan sa nasampit nga bakuna, matod ang FDA Chief Eric Domingo, misulat na sila ngadto kang Health Secretary Francisco Duque III. Aron ikataho ang ilang pagtuon nga gikan mismo sa mga vaccine experts nga nagkumpirma nga mas taas ang benepisyo kontra sa peligro sa paggamit sa AstraZeneca. Dugang pa ni Domingo nga tukma matod pa ang gilaumang pag-abot sa AstraZeneca vaccine sa dinhi sa nasod sa Pilipinas. Gikan sa COVAX facility tungod nga mahatagan na nini sa second dose. Ang mga nahatagan sa bakuna nagpanuigon 59 anyo sa paubos. Tinig ng bayan, tinig ng bayan. Samtang dugang tudling sa atong mga balita karong buntaga. Yutay nga nalangan ang pag-abot o malangan ang pag-abot sa nasod sa 20 million doses sa Moderna vaccine. Kainom rumang giya laumang maabot din sa nasod Pilipinas karong buwan sa Mayo o Hunyo ang nasampit nga bakuna. Apan na sigon ni Philippine Ambassador to the United States Jose Manuel Romualdez. Yutay nga malangan ang pag-abot sa nasampit nga mga bakuna tungod usaba matod pa sa nagtunhay karon nga patakaran sa Amerika sa pag-export sa mga bakuna. Nga konektado usaba sa ilang gikinahanglan na dito sa nasampit nga nasod. Matod kang Romualdez. Makabsan matod pa ang supply sa bakuna sa Amerika. Una ugaling sa di oras sa pagdalho na kini sa nasod na Pilipinas. O gaingon man, temporaryo usab ang gipalugwa karon sa nasod Amerika ang temporaryong pagpahunong una sa paglatag sa rollout of vaccination sa Johnson & Johnson nga maoy gi-order usab sa nasod dito sa Estados Unidos. Samtang giya panghimakakan usab ni o sa Estados Unidos nga aduna sila yaban sa vaccine export. Tungod matod pa sa kakulangon sa vaccine usaba dito sa nasod Amerika. Inoon, nagipaniguro sa Moderna
Ngailan ang mapasugdan ang delivery sa nasambit nga mga bakuna ngadto sa ubang mga nasod karong buwan sa Hunyo. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:26 na sa buntag, samtang tulo pa ka mga overseas Filipino workers ang nagpositibo sa coronavirus disease con COVID-19. Subay sa datos sa Department of Foreign Affairs, nisangko na sa 18,008 ang ihap sa mga Pinoy nga nagpositibo sa COVID-19 gawas nasod. Walay bagong mga naayo ko na namatay, hinungdan nga nagpabilin sa 11,042. Oga 1,113 ang nakabsan sa ilang kinabuhi. Samtang ana sa 5,853 ka mga Pinoy abroad ang padayon karong nagpaalin sa nasampit nga balatian. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:50 o alas 5:27 na sa buntaga. Samtang dugang sa atong mga balita karong buntaga. Posibleng makabaton matod pa o local nga kumpanya sa Pilipinas nga makahimo o COVID-19 vaccine sa katapusan sa tuig sa 2022. Matod sa Department of Science and Technology kon DOST, adunay unom ka mga kumpanya ang nagpadayag karon sa ilang kagustuhan nga mohimo og bakuna. Apan duha lamang ka mga kumpanya niini o sa nasampit nga mga kumpanya ang paspas nga makaproseso og agresibo gayon sa pagpatigayon ni ining maong buhaton. Dugang pa sa mga opisyal sa nasambit nga buhatan, angay matod pa nga aduna na kaugalingong vaccine manufacturing industry dinhi sa nasod Pilipinas aron nga mapakusgan ang National Immunization Program sa gobyerno. Inoon, gikinahanglan nga makabot una sa Pilipinas ang vaccine security aron na malampasan ini ang kapitos karon dala sa COVID-19 pandemic. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:28 na sa buntag. Wala yung tudling sa itong balitang nasyonal karong buntag, ha? Giba na ba ng anaa sa 180 billion pesos ang nawala sa ekonomiya sa nasud dala sa pagkadaot sa daghang mga negosyo tungod sa ginapatuman na usab karon nga duha ka semanang enhanced community quarantine dito sa NCR Plus. Sa nanhimong report ni Presidente Duterte kagabi, giganayon na ni DTI Secretary Ramon Lopez nga ana sa 1% kon 18 trillion gross domestic products ang nawagtang dinhi sa nasud Pilipinas. Matod kang Lopez, gipailaw mausaban niini ang 1.5 milyon ka mga trabahante nga nawalaan og trabaho sud lamang sa duha ka semana tungod sa ECQ. Sa karon ana sa MSCQ ang Metro Manila og pipila ka mga sigbit nga mga probinsya dinhi kanaog sa 4.6% ang industriya nga nakasarado. Nakabalik ka usaba matod pa sa ilang mga trabaho ang ana sa 500,000 ka mga mamumo karong ana na sa MSCQ ang NCR Plus. Samtang ginatantya usab nga ana sa 1 million ka mga mamumo ang gilaumang makabalik sa trabaho sa oras nga ipailawom na sa normal nga kondisyon na ang NCR Plus bubble o ang pagpatuman sa general community quarantine. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:30 na sa buntag. Ning tagna atong ihatag ninyo si Tinig Dos Lulu Ilusfa. Tinig pangkalusugan, tinig ng bayan. Daghan ka nato ang nakasinati og sakit sa likod o low back pain. Unsabay kinahanglan buhaton aron mawagtang kini? Una, huna-huna akong unsay hinungdan aron malikayan na kini sa sunod nga higayon. Kaya nganong magsakit ang atong likod. Ang pagpanghapla sa Yaki Herbal Oil makatabang aron mawagtang ang mga sakit. Hilabi na kung ang hinungdan niini ang panuhot. Usay maglingkod manggud ta. Nya sington, igo daig electric fan. Panuhot yun na, wa na ilain. Ang sakit sa likod, ang sakit nga makaapekto sa ato ang gusok o kining ribs. Hangtod nga paingon na sa silong sa ato ang bitiis. O ngadto sa ato ang tiil. Kini nakakonekta sa upper o lower nga parte sa ato ang lawas.
Kining dapita sa atong lawas, kanunay mo sakit tungod sa kabugat nga ginadala ni ini. Ilabi na kadtong heavyweight, tambok na kaayo ba? Sumala pa sa English, low back pain can be due to either sprain or strain. Ang mga timailhan ni ini mao ang muscle spasms o pamaol. Stiffness, batiyon o grabing sakit nga mudugay sa 42 hangtod ngadto sa 72 ka oras. Ang pipila sa hinungdan ni ini mao ang edad kung medyo wanggote na. Isti. Wanggote ba? Kanabang tigulang na. Nga manggawas na kini ang mga taong dunay spine problem, lumbar degenerative disc disease, kanang dunay rayuma ug uban pa. Pastilan, maoning dili na gyud malikayan sa usa ka tawo inig magkaedad na ta. Busa kining magkaedaran na, naatay kanunay nga panghaplas, maintenance kumbaga, og ang Yaki herbal oil mao kana ang amo ang mairekomenda. Kini atong gamiton bago kita matulog. Sama sa among mga nauna na nga ginasulti, bisag wala tay batiyon, manghaplas kita para nganong hulaton pa man nato, nga musakit nga pwede man nato nga bugngan o malikayan. Kay kung makapanghaplas ka na sa Yaki herbal oil, lami ang imong pamati, lami ang imong tulog, dili na tantong init o gamamahimo usab nga ihaplas kini sa mga kabataan. Kay magdula mampod na sila tibuok adlaw para malikayan ang mga katol-katol or mga skin disease sa atong mga babies. Alang sa inyong mga pangutana, mga higala, ani ang amo ang cell number 0928-6767031. Para sa Tinig ng Bayan, ako po si Kalulu Eluspa, Balitang Pangkalusugan. Tinig Pangkalusugan, Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5.33 na. Sa buntag, dagang salamat tinig do sa Lulu Iluspa. Balik kita, human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Feel real paradise, fresh air, crystal clear beach, beautiful sunrise, and romantic sunset, and the best unforgettable island getaway experience only at Punta LA Resort Samal. For the most relaxing moments with your family and loved ones, corporate events, weddings, birthdays, reunions, team building, and any occasions, or just a chance to get away, Punta LA Resort is your perfect setting. Breathe, enjoy, and be free from the stress and noise away from the city at Punta LA Resort, Barangay Tagbaubo, Island Garden, City of Sama. For bookings and reservations, call or text 0930-820-5731 or 0919-802-6792. Like us on Facebook at Punta LA Resort and share your Punta LA Resort moments or follow the conversations using the hashtag Punta LA Resort. Punta LA Resort, your tropical island escapade. Panmas ganado sa produktong sigurado, MMV's Premium, muabags pag-asenso. Ang inyong mga baboy, manok o bibe, bakaw, kapayo, kanunay, bakana, o MMV's Premium. Aron paspas ang pagkako, maayo ang resulta, MMV's Premium. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas sa 35 minutos na human milabay alas 5 sa punta. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Sa laray sa itong mga balita nga probinsyala karong buntaga, mga balita gikan sa lain-laing rehiyon din hinga bahina sa Mindanao. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Unang tudling sa itong balitang probinsyala na nasa linya gikan na sa Maya area sa Davao Oriental at ang dawaton ang signal gikan sa Joy FM sa munisipyo sa Caraga. Nasa linya si Tinig 12 Jeline Seban. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Ka-Andro, mikabat sa 5 milyon pesos na financial na ayuda ang ipangapod-apod sa Department of Labor and Employment Condole sa mga miyembro sa informal sectors o religious sector, ilalom sa tulong panghanap buhay sa displaced and disadvantaged workers o TUPAD program. Mismong si Governor Nelson Tayanghirang ang nangulo sa distribusyon sa ayuda sa Osaka Towing Over Ceremony na nahitabo kagahapong adlaw. Sa provincial capital diin nakadawat ang matag-benepisyaryo o 3,900 pesos.
Ang tupad usa ka community-based nga programa nga naghatag og emergency employment alang sa mga displaced workers, underemployed og seasonal workers na sulod sa napulo kaadlaw hangtod sa usa ka bulan. Pinaagi sa maong programa uban sa pagpaluyo sa probinsya nga panggamhanan, Public Employment Service Office, Provincial Agriculture Office o pinaagi sa religious sector, gihatagan og trabaho ang mga benepisyaryo nga naapektuhan sa pandemya. Sa tikas bahin, anana sa 12 ka barangay sa munisipyo sa Caraga ang nagpositibo na sa African Swine Fever kuni ESF. Sumanak pa sa Livestock Coordinator sa Municipal Agriculture Office sa munisipyo sa Caraga, Robbie Jane Cruz. Ugot gihapon ang gihimong depopulation o monitoring sa mga apektadong barangay aron nga matabangan ang mga residente. Dugang pa niya ang usa sa mga problema na nakita sa hintungdan o ang pagdugang sa kaso sa ASF sa munisipyo ang pagdumili sa mga residente na isurrender ang mga binuhing baboy ng apektado sa mga sakit na hinaot pa ang mga tag-iya na mapuslan pa ang ilang mga binuhing baboy. Busa giawa gayod sa Municipal Agriculture Office ang suporta sa tanang residente. Ilabi na sa mga barangay officials na magtinabangay aron nga makontrol o matagaan ang iyong aksyon ang maong pagtiyanap sa maong sakit. Karong adlaw doon ay paigayon ng meeting, sumala pa sa mayroon sa munisipyo aron mapaghisgutan ang mga pamaaging na gikinahanglan, ilabi na ang pagdeklara sa state of calamity. Sa Davao de Oro, malampusong nagpadayon ang Special Training for Employment Program o STEP sa Technical Education and Skills Development Authority Contexta para sa mga residente sa conflict-affected areas o mga geographically isolated and disadvantaged sa probinsya sa Davao de Oro. Tumong sa mga programa ng matabangan na makakita o panginabuyan ng mga lumulupyo sa mga dapit na gikonsiderang geographically isolated nagisugdan kani atong December 2020 pa. Sa maong aktibidad, malampuson nga nakatrain og kaping 200 ka mga residente gikan sa munisipyo sa Mako, Mabini ug Laak, Davao de Oro kung asa ana sa pipila ka mga kanhing rebelde ang nakabenepisyo sa maong programa. Una nang nagkanda og needs assessment survey pinaagi sa kumustahan sa barangay ang provincial nga panggamhanan sa probinsya sa Davao de Oro aron nga masuta ang kinahanglan gikinahanglan ng mga training sa mga komunidad. Apil sa mga kurso ang ginatudlo o ang tinguha sa probinsya ng panggamhanan na makita ang tinuod o malahutayon ng kalinaw sa tibok probinsya pinaagi sa pagdala o kalambuan sa mga disadvantaged ng mga dapit sa Davao de Oro. Para sa Tinig ng Bayan, Tinig 12, Jeline Siban. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat sa atong mabdigong kauban, si Tinig 12 Jelina Seban, gikan dito sa may area sa Davao Oriental. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Dugang tudling sa atong mga balitang probinsyala karong buntaga, balita gikan sa lohang bahin sa Mindanao. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Biabot sa 220 ka mga armas nga ila sa mga kanhing rebelding New People's Army kon NPA ang giguba sa mga miyembro sa Provincial Regional Task Force to End Local Communist Armed Conflict dito sa Camp Rodriga sa Barangay Libertad sa Butuan City kagahapong adlaw. Gilangkuban kini sa 29 ka M16 rifles, 14 ka M14 rifles, AK-47 rifles sa 27, Garand rifles 15, shotgun na 50.22 kalibre ang pistola, 8, cruiser weapons, 7, 49 ka mga short firearms o 6 ka submachine guns nga giguma sa mga tinunaan sa Philippine Army o PNP. Sigun ni Police Brigadier General Romeo Caramat Jr., ang Regional Director sa Police Regional Office 13, bugti sa maong gitahan ng mga armas ang immediate og livelihood cash assistance sa ubos sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program kon ECLIP sa gobyerno. Samtang moabot usab matod pa sa 2.1 million pesos ang nahatag ng pondo sa gobyerno ngadto sa 11 ka mga kanhing rebelde nga nag-operate sa Agusan del Norte o Butuan City o gamitahan bitbit ang ilang mga armas na kadawa sila og financial og livelihood assistance nga abot sa tag 65,000 pesos sa matag usa kanila. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Samtang dugang tudling sa atong balita, balita gikan sa atong silingang probinsya sa Maguindanao. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan.
O, gikan dito sa may probinsya sa South Cotabato, laing pagpamusil patay na usab ang natigayon dito sa General Santos City. Ang biktima na ilhan sa pangalan nga si Ibrahim Kadil Sabiwang, 53 anyos nga kanhing municipal councilor sa Palimbang Sultan Kudarat o residente sa Isabela Homes, Barangay San Isidro dito sa Jensan. Subay sa investigasyon nga ang biktima kauban ng iyang asawang si Kalima Andala Sabiwang ang sakay sa ilang SUV nga ito nga nakaparking sa Nunez Street San Isidro dito sa Jensan dihanggi pusil sa wa mailhing suspect ang duha ka wa mailhing mga lalaki nga sakay sa motorsiklo color itom ang mihawa gilayon human ang nasampit nga krimen padong sa direksyon na dito sa puro ka malakas sa public market. Siya Sabiwang ang nakaangkon og daghang samad sa lawas sa ung kunasa gidagilayon sa Mindanao Medical Center apan gideklarang dead on arrival. Ang San Isidro PNP ang hugot nga nagpatuman karon sa investigasyon aron masayran ang motibo kinsa ang responsable usab sa nasampit nga krimen. Gibutyag nga ang biktima ang subject sa operasyon nga gihimo sa pulis ni adtong milabay nga tuig. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Sa laing bahin og dugang tudling sa atong balita gikan dito sa Cotabato City. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Siko ba sa mga otoridad ang duha ka buntis nga nagapayuhot o gidiling droga dito sa Cotabato City na ilang mga suspect nga sila Elena Minala Daud o Sara Badawi Paruk. Matod sa Philippine Drug Enforcement Agency Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao, nagpatigayon sila ga drug bypass operation na uban ang mga tinunan sa PS1 CCPO, HPU o gaingon man uban pang mga unit sa PNP dito sa usa ka fast food sa Quezon Avenue sa Cotabato City. Dihang giabot na sa duha ka mga buntis ang droga nganha sa PDEA agent dito na nila gideklara ang bypass nganha sa mga otoridad. Nakuha sa posisyon sa mga suspect ang 500 gramos nga shabu nga nagbaton kuno sa kantidad nga 3.4 million pesos o ga usa ka 1,000 pesos nga bundle money. Gikan na yun ni R.D. Azurin, pipinakabuan usab ang ginahapan ang maong mga suspect aron nga makwaan gayud og droga. Ang mga nasambit nga suspect ang karon anaana sa custodial facility sa PDEA Bar o karong adlaw. Gitakda silang laparuhon sa kasong pagsupak sa RA 9165. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Oras sa Pilipinas, 43 minutos na human milabay ng alas 5 sa buntag. Samtang dugang tudling sa atong balita, gikan dito sa probinsya Sulu, naaresto sa kapulisan ang kuno mga miyembro sa Abu Sayyaf Kidnap for Ransom Group dito sa Patikul Sulu. Gina sa PNP Anti-Kidnapping Group Director Police Brigadier General Jonel Istomo ang suspect nga mo si Noor Aina Basaludin Ali Hassan alias Inda Noor nga nag-atubang karon sa kasong kidnapping for ransom. Si Ali Hassan ang asawa ni Abu Sayyaf Sava leader Ben Tatu nga nagsilbing spotter sa food supplier o medical aid sa grupo. Sa impormasyon na sa PNP AKG spokesperson, pinagi kang pulisa Lieutenant Colonel Ronald Lumaktod ang suspect ang responsable sa pagpangdagit sa duha ka mga pulis sa Patikul Sulu niadtong Abril 2018 ug uban pang mga insidente sa pagpangdagit sa nasampit nga probinsya. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Sa lain bahin dito gihapong bahina sa may Zamboanga, duha ka mga kuno miyembro sa New People's Army kon NPA ang mitahan nga na sa mga otoridad dito sa probinsya sa Zamboanga del Sur. Kini ang gikumpirma ni Brigadier General Ronaldo Henaro Ilagan, ang Pulisa Regional Office Director, diin di-identify niini ang NPA surrenderers nga si Noel Makabandas alias Kakulot o Richard Ganuan Kandaw alias Kabangkay o Kaben. Si Ilagan na nagkanayon nga bitbit sa nasampid nga mga surrendery ang nagkalain-laing matang sa ilang mga armas. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Oras sa Pilipinas sa alas 5:45 na karon atong siren usab ang mga pinakabagong mga panghitabo gikan sa may Pipalma area dinhi sa Cotabato Province. Ana sa linya nga atong magtigong kauban si Tinig 11 June Villa Soto. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alright, maraming salamat at magandang umaga.
Patuloy ngayon ang pangunigay ng ayuda ng pamahalaang lokal ng Tigkawayan sa abot sa 27 mga residente nito na sumasailalim sa home quarantine. Ito ay matapos nga na na-expose ang mga nabanggit na residente sa mga nauna lang nagpositibo sa sakit na COVID-19. Ayon nga dito sa katanggapan ni Tigkawayan Mayor Jean Dino Roquero, minabuti nilang magbigay ng subsidiya para sa mga nabanggit na mga residente dahil batid nila ang hirap ng, na nararanasan itong ating mga, ng mga residente na naka-home quarantine kung saan ay nabalam ang lahat ng kanilang mga regular na kabuhayan maging ang kanilang mga nakasanayang mga aktibidad. Ngunit binigyan ito ng paghanga ang pagtalima nitong mga nabanggit na mga naka-home quarantine dahil kinakailangan sumunod sa mga minimum health protocols at upang wag nang lumaganap pa ang pagdami ng kaso ng COVID sa kanilang munisipalidad. Kapansin-pansin kasi ang paglobo ng bilang ng mga nagpositibo ng COVID-19 itong mga nagdaang linggo sa nabanggit na bayan kung kaya't ang naturang aksyon ay kinakailangan. Samantala sa bayan naman ang Libungan ay nagsagawa ang HIV focal person na program ng kanilang munisipyo ng HIV AIDS Awareness Campaign kung saan ay inimbitahan ang iba't ibang mga sektor katulad ng mga kabataan, LGBT, maging ang mga commercial sex workers na sumailalim sa pagsasanay upol sa kampanya ng pamahalaan hinggil sa naturang nakamamatay din na sakit. Ayon nga dito sa pahayag ni Ginoong Tuts Pampag, ang suporta ng LGU sa pamamagitan ni Mayor Francis Arisiu ay labis na nakapag-motivate sa kanila upang lalo pang paigtingin ang kampanya. Ang bayan ng Libungan ay isa sa may pinakamataas na bilang ng HIV positive sa buong unang distrito ng North Cotabato at sumusunod lamang ito sa mga bayan ng Tigkawayan at Midsayap na siya pa rin talagang may pinakamarami sa kasalukuyan kung bilangan din lamang ng mga HIV positive ang pag-uusapan. Kabilang sa mga tinalakay sa nabanggit na training ang mga sintomas at maging ang mga hakbang upang hindi mahawaan o makapanghawa sa nabanggit na sakit kung kaya't lubhang mahalaga ang nabanggit na mga kaalaman lalo-lalo na sa LGBT at sa mga commercial sex workers kung saan ay marami nga silang kinokostumer gabi-gabi at dahil pa ito talaga ang kanilang trabaho at ito ang naging kanilang kabuhayan. At bilang panghuli dito naman sa bayan ng Bidsaya ay labis na pinagpasalamat ng Ligi ng mga Barangay ang naging oportunidad na binigay sa kanila ng 34th Infantry Battalion kung saan nagsagawa sila ng isang pagpupulong sa battalion headquarters nito sa Barangay Salunayan. At ayon nga dito kay Ginoong Alan Ray Mostrales, ang mga Liga ng mga Barangay President at Barangay Poblacion 5 na chairman na siyang namumuno sa lahat ng mga kapitan, kauna-unahang nagkaroon ng mataas na attendance ang kanilang regular meeting kung saan 57 mga barangay ang dumalo. Kabilang sa mga pinag-usapan ang mga existing health protocols, legal gambling, budget at programa ng bawat barangay, ang curfew hours, radio settlement sa mga moral communities at ang peace and order situation sa bawat barangay ng Midsayap. Nandoon din si Police Lieutenant Colonel Glenn Ford Domaki Alberto, ang hepe ng Midsayap Municipal Police Station at ilang mga opisyales ng munisipyo na nag-obserba sa malaking pagpupulong ng mga barangay kapitan. Kung kaya't sinabi ni Lieutenant Colonel Edgardo Vilches Jr., ang battalion commander ng 34th IB, bukas ang kanilang batalyon na makipagtulungan sa mga civilian at government groups upang mas lalo pang mapaigting ang ugnayan ng mga sektor ng militar at ng mga civilian sa mga programang nagsusulong ng kapayapaan at kaunlaran sa bahaging ito ng North Cotabato. Yan ang latest mula dito sa Pipalma area para sa Tinig ng Bayan. Tinig numero 11, si June Villasoto nagulat. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat kaubang June Villasoto sa Pipalma area dinhi sa probinsya sa Cotabato. Sa atong pagbalik, mga balitang lokal, human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Tinig ng Bayan, Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Sweetheart, ready na!
Wow, ka-sweet ba? Sakto lang ang pagkatimplan ako sa Okira 5-in-1 Coffee. Kabalo na ko sa inyong gustong basagot, sweetheart. Laminin Okira 5-in-1 Coffee, sweetheart. Kay dunay aphrodisiac na Korean Red Fanex Ginseng, dunay mangustin, makapanindot sa pamati. Wow! Sige, sweetheart. Ikaw po da? Higo po ning Okira 5-in-1 Coffee. Aron mas ganahan o himsog tang duha. Kalamit ba sa Okira 5-in-1 Coffee? Unya, sweetheart, ha? Garlic Plus with sodium ascorbate. Estrella, Taganama, 50 anyo. Gabaligya kong prutas. Sa akong trabaho, usahay, ni kahapon, lamigid kayo, kauno niya, dayong higda sa kakapoy. Maunang nagka-diabetic ko. Kulbaan gani ko, sir, kay kining akong tiil, kini-kini, oh. Sa una, perting dugaya, gini maayo. Mauto nga, nagpa-check up ko sa health center. Sa akong sugar, og taas, gid siya. Maunang kuyawan na ko, sir. Pertigid na akong ampo nga, unta, manormal. Normal, gid siya balik. Kaluoy baya sa Ginoo, oh. Paro normal na gid siya. Minor lang gid ko, kanon, soft drinks. Tapos kaning Garlic Plus, usagin ni sa nakatabang sa ako ah. Dati, vitamin C o katong akong ginatumal. Karon kay tipid-tipid sad ka, nakita na ako ning Garlic Plus nga naanay vitamin C. Ug kutob karon maon gid ni ang akong ginatumal ug kaluoy sa Ginoo, normal na sugar sa akong lawas. Salamat lang po ko sa Ginoo, Sir Bao, sa Garlic Plus. Garlic Plus with sodium ascorbate. Kalusugan ay ligtas sa Garlic Plus. Mami, thank you po. Thank you for what, baby? My teacher told me that I'm bright, tall, and healthy. Thank you po sa Kidiyaki Vitamins, Mommy. Alam mo, baby, more than 20 ingredients ang Kidiyaki Vitamins. Kaya you see, it's good for you. Good din ito sa ibang kids, Mommy. Oh yes, baby. Come on, invite them. Hi, mga kids. Kayo rin, mag-Kidiyaki Vitamins. Ako rin, Mommy, mag-Kidiyaki. I like Kidiyaki. Basta Yaki! Yummy! Mapalit na sa mga butika. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Oras lukob kabubudan, alas 5.53 na sa buntaga. Sa detalye sa atong mga balitang lokal karong buntaga. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Dugang tudling sa atong mga o mga tudling sa atong balitang lokal karong buntaga. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Gihatagan karon sa city government sa 2 years sa property and business tax incentive ang duha ka mga business establishments nga nag-operate dinhi sa dakbayan. Personal kini nga gitunol ni City Mayor Joseph Evangelista ang certificate of tax incentives sa Marita Realty o Peak Properties by CSR. Diin exempted sila sa pagbayad sa buluhisan sa yuta, ilang gambalay o gingman na business tax gikan na April 2021 hangtod April 2023. Ginahatag sa city government ang naasoy nga pribilehiyo alang sa mga business operators sa aron makaawhag og dugang pang mga mupuhunan sa dakbayan sa kinabahon og aron na mapakusog ang lokal nga ekonomiya. Nagahatag og tax incentive ang city government sa mga bagong business establishment o dili bakahakad tong mga mag-expand sa ilang mga negosyo dinhi sa dakbayan. Diin alayon usaba sa regulasyon nga nalangkob sa city revenue code. Mupailawom sa malawumong mga proseso ang application sa mga nasampid ng mga business establishment sa Kinabawan City, pinaagi sa Trade and Investment Promotion Council bago mahatag sa hingpit ang tax incentive kinisigon sa Kinabawan City Investment and Promotion Center. Samtang, ang bayronon lamang dili sakop sa exemption ang gikinahanglan usaba pagabayaran sa nasampit nga mga establishmento. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Samtang sa laing bahin na bugto ang kinabuhi sa usa ka drug suspect dito sa Matalam North sa Cotabato, human na usaba nga niya sukol kini nganha usaba sa mga otoridad. Subay sa taho usaba sa PNP, adunay bypass nga ginpadigayon ang kapulisan na diin ang target nini uga napatay. Mao si Norman na mao si usa ka suspect gikan usaba sa may area sa barangay o gikan sa barangay Kibya sa Arakan. Ang suspect mao si Darrell Hitalia diin gikan ayon nga nagpayuhot og droga
nga nausaba sa nasasampit nga dapit. Dayon nga midagang kuno pagkagyo kining nasampit nga suspect apan na corner kini sa mga otoridad o gadihang mubundot na unta sa iyang pistola. Dayon kining naunhan sa mga tinunan sa Matalam PNP. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas alas 5:56 na sa buntaga samtang dugang tudling sa atong mga balita karong buntaga. Gilaumang sa mga musunod nga bulan na pagasugda na ang rehabilitation nga nausaba sa naguba nga mga estruktura didtong dapida sa makilala North Cotabato nga napuhag dala sa baguhay lamang nga flash flood sa nga natigayon ni adtong milabay nga semana. Kini ang gilauman usaba sa provincial government inabagan sa suporta gikan sa Department of Public Works and Highways kon DPWH aron usab nga mapanigurong luwas usab ang mga katawhang mogamit sa nasampit nga pasilidad, partikular ang mga hanging bridge o ginuman mga overflows o ang dakong bahin usaba sa mga dikes nga napuhag didtong dapita sa barangay Bulacanon nga gisubayan usab sa Malasila River. Gikan na yon sa mga opisyal, gikan sa DPWH, ilang endorso ang ilang mga dokumento o proposal nga do sa basa National Office aron nga makadawat na o aron nga makadawat dayon og pondo ang nasampit nga mga proyekto og dayong ma-rehab ang nasampit nga mga istruktura bago pa mudangat na usab ang subling maulan nga mga panahon karong tuig 2021. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Samtang patay usaba ang usa ka residente ning dakbayan sa Kidapawan nga giilang si Arthur Kulig Jr. nga taga Proka 4B Manga, Lower Manungol, Kidapawan City, alas 6 kagabi. Subay sa investigasyon ang nasampit nga suspect. Ang nasampit kuno nga suspect gisud nga nausaba sa iyang panimalay o gilutang sa makadaghang higayon. Nakabaton o duha ka mga samada pinusilan ang nasampit nga biktima. Dayon siyang gidagan sa Baya Tambalanan apan gideklara kini nga dead on arrival. Gikan na yun usaba sa taho, gikan na sa PNP, pinaagi kang Chief Police Lieutenant Colonel Ramel Huhilya nga si Kulig anaan na hilaki pa sa drug watch list sa PNP tungod matod pa sa involvement niini sa illegal nga droga isip user o pusher. Samtang dugang pang mga anggulo kuno ang ginaablihan karon sa PNP nga posibleng hinungdan usab sa paglutang patay sa nasampit nga biktima. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas alas 5:59 na sa buntag. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Karong tangna atong siren ang mamahimong dagan sa panahon 24 oras na ang atong kauban gikan pag-asa DOST si Edward Panolino. Tinig ng Bayan weather update. Weather update. Magandang umaga at sumatulog sa inyong araw ng Biyernes sa ating mga taga-subaybay. Narito ang kalagayan ng panahon sa loob ng 24 oras. Rough lang si Great Tropical Storm Surigay ang nakakaikot sa kinangan ng Visayas at ang Mindanao. At kaninang alas 3 ng kanilang araw ay kaming nabataan ito sa labas ng Philippine Area of Best Visibility sa layo 985 km silangan ng Mindanao. May taglay itong lakas na hangin na 110 km per hour malapit sa gitna at pagbugso ng hangin na aabot hanggang 135 km per hour. Kumikilos ito pa kanluran na sa 10 km per hour. Papagtayin natin ang buong Mindanao, lalo na sa lungsod ng Cotabato, Kitapawan, North Cotabato, Warm Region. Bayan ng Libarat ng Karatbayan, ito ay makakaranas ng maulap hanggang sa maulap na kalangitan. May kalat-kalat na pagulan, pagkulugas, pagkidat, gulot ko ito ng track ni Severe Tropical Storm Rogay. Ang hangin ay naging katamtaman hanggang sa malakas mula Ilagang Silangan hanggang Ilaga. At ang mga baybayin dagat ay malakas ang pagkalo ng karagatan. Ang temperatura natin ay naglalaro sa dalupat isang 33°C. Ang araw ay sumit kanina sa ganap ng 5:25 at lubugit naman sa hapon sa ganap ng 5:52. At mula po dito sa Bayes, si Pagasawang Airport, ito sa Edward Panulina at manamit sa ganap po.
Tinig ng Bayan. Weather update. Weather update. Oras sa Pilipinas, alas 5:59 na. Daghang salamat sa atong mga atong higala gikan DOST. Maayong buntag usab kang Ashley Mubantan. Oh, maayong buntag sa Saudi Arabia kuno. Kay Annabel ko, maayong buntag usab kang Vero Mordese o Mirna Prebes. Pero okay og si Marilina maminsagwa na kita igong oras atong pagpanaguban karong buntaga dungan ay nausap kita sunod semana ha nga higyapon sa inyong tunumanon ang Tinig ng Bayan. Mosunod na si kaubang Loy Rosario atong partner nga rin si kaubang Grace kini si Tinig 43 sa John Andrew Tabugok manamilit kaninyo magaingon ang nagpakabanang katawhan may mataog dalunggan sa marambuon nga kadilingban. Maayong buntag kanatong tanan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito. Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 064-572-3738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Feel real paradise. Fresh air, crystal clear beach, beautiful sunrise, and romantic sunset. And the best unforgettable island getaway experience only at Punta LA Resort, Samal. For the most relaxing moments with your family and loved ones, corporate events, weddings, birthdays, reunions, team building, and any occasions, or just a chance to get away. Punta LA Resort is your perfect setting. Breathe, enjoy, and be free from the stress and noise away from the city at Punta LA Resort, Barangay Tagbaubo, Island Garden, City of Sama. For bookings and reservations, call or text 0930-820-5731 or 0919-802-6792. Like us on Facebook at Punta LA Resort and share your Punta LA Resort moments or follow the conversations using the hashtag Punta LA Resort. Punta LA Resort, your tropical island escapade. Ito ang Joy FM. Joy FM, ang music station ng Yaki Broadcasting System sa Kinabawan City, 105.7 Joy FM. Padayon ka muna kapaminaw sa 105.7 Joy FM sa Yaki Broadcasting System. Mga katinig, itama po ang orasan, alas 6:04 na. Time checks brought to you by Serpentina Plus.